Okay mga katugsok, mayong buntag kaninyong tanan. Diyan na sa karon nga muhatag og lingaw diha kaninyo usa ka awit nga naguluhan as symbol mugna sa una. Lingaw ra sad na niya laing dali pawagtang ra sa inyo ang mga problema katong gilaay karong adlaw. Klaro kayo nga kidungog mo ning kantaha. Sigurado yung mawa na inyong problema. Problemado sa ding kantaha. Oh, dagi usbo na ko mga katugsok. Way puas nga pasalamat kaninyo tungod kay sa ako nang gingon nga kung wala mo, wala sa ko aning kalibutana. Ug akong usbon daghan yun salamat kinyo sa pagsuporta pagsubaybay sa akong channel Tutong Tugsok TV ingon man sa among main Janwa Mix TV 3 Bukak. Thank you, God bless kinyo tanan labi na gyud kitong tuwa sa ako ang mga katugsok nga tuwa sa laing lugar nga kamot para sa silang pamilya. Sa out mo tanan diha sa tagsa ninyo nga tuwa sa gawas sa nasod. Yeah, bisig na diri sa wala sa gawas na diri sa tibuok kalibutan na tan-aw sa ako ang channel. Shout out mo. Tige, thank you. God bless kaninyong tanan. Kining kantaha mo ni siya lingaw pagwagtang sa kalaay. Bisig unsa ang problema aning kalibutan kitang taong nabuta sa tagsa mga duy aturan ning aganta mahitungod kalibutan daghan gayon ta problema ngilinatong na unaon haron ta magmaligon ato lang ni siyang tanan lingaw-lingawon bisig unsa ang makanta labi na gyud ang istorya magbata man o tiguan dili angay mabalaka iampulang sa kaidasan nga malikon kitang tanan aning kalibutan kitang tanan lumalabay lang mix man mamatay man basta inyong kagustuhan dili manginabtan bisag unsay matang kalibutan bisag unsay oras imuhon lang yung tanan gusto kalingawan gusto kagangin sa kalibutan maglipay-lipay tang tanan daghang problema nga sakitan labi na gyud ang kabataan tungod sa panahon karon nga daghan na kayong katalagman bisag unsay atong buhaton isaligtas sa kahitasan parang maayo yun kita sa kalibutan bisan ikayamahan o siya sa inahan ato yung panalitan ang atong kabataan buong oras mo isalik
biglang sa Ginoo. Mao ka na'y sakong tao nga sundon para sa bata, dinig ka dako ninyo. Bisag unsa ang problema, angay gyud na tong ikatawa. Tungod lagi kay way kwarta, dili ka angay mabalaka. Ang importante maayo ang imong binuhatan, aron daygon ka sa buhi pagkaning kalibutan. Fix man, mamatay man, dili ka gyud nila malimtan. Basta maayo ka dinhi sa kalibutan. Bisag unsay oras, ikaw gayud mahinumduman. Sa tanan yung katawan dinhi sa kalibutan, pwede ka nilang katawan. Apetik yung lingkawan, birti ko katingalang, kay ginabihan akong asawang isuga. Birti yun mangulat na, ni ay anak na akong bulungon, subuon padlong dayon, apan akong birting andira. Ang tanang buhat puro sa kuan. Pusa ka mong mga banang ayaw lang mong supak na ang inyong mga asawa. Haron di mo ahinti o mabugbog o kulata, sila mao'y tumana. Labi na gyud kung walay kwarta, pwerte gyud nilang skua. Buwani na ug dunay bisyo, sa inom aliog sigarilyo. Busa mga banabiyain na ninyo, ang bisyong dili maayo. Aron kamo pinanggaon sa inyong asawa, o basta ang inyong anak ninyo. Mao kanay angay buhaton, haron sila magmalipayon. Ning bukid nga imong gipuy-an, way makatupong ninyong tanan. Tumanon ninyo haron dili mo makasab-an, og nindot sad ninyong puyan ang inyong kalibutan. Way gubot o way away sa kabataan, maunay angay nga sundong, kining magpuyong nga magmalipayon. Haron inyong pamilya matripay na yun, biyaan ang mga kwanggulong. Apan maugay ang ngayon ninyong buhaton, ang asawa mo'y sundon. Apan sila lambirwan nga badlungon, ilisan lang sa dayon. Mao na siya mga katugsok, og parihara ang laki og ang babae. Kung badlungon si gani, niya din nagi makaya, ilisan sa dayon. Dili sa nimo tinud-on. Stig pagka lambi ay Ginoo. Kining mga katawa katugsok mugna sa nahuna og sa paglingaw-lingaw para mawagtang ang inyong kauhaw kalaay sa inyong panimalay. Okay mga katugsok, kusbo na ko daghan gyud kayong salamat diya kaninyo sa pagsubaybay sa akong channel. Ayaw kalimot Tutong Tugsok TV sa pag-visit sa bell icon, subscribe, comment, haron nga kumpleto mo sa akong video.
tanaw ra gyud mo pirmi. Daghan kayong salamat kaninyo. Nya usbo na ko set out na ko tanan ako ang mga subscribers o followers na nagsunod ug subaybay sa akong channel Tutong Tugsok TV. Labi na gyud sa among main Janwa Mix TV 3 Bakak sa konang gingon. Way puas nga pasalamat diya kaninyo kay ug wala mo. Wala sad mi. Thank you, God bless kaninyong tanan. Labi na gyud kitong tuwa sa gawas sa nasod. Set out ta tanan ako mga katugsok to sa Japan o ang ako yung mga solid yung supporter sa Janwa Mix TV 3 Bakak ingon man sa ako ang channel Tutong Tugsok TV. God bless kaninyo. Thank you. Ako di ay si Tutong Tugsok.